Masuso nga bag-o lang gipakataw nga giingong giabandonar sa iyang inahan sa usa ka barangay sa lungsod sa Salcedo sa Eastern Samar ana-ana sa maayong kahimtang. Padayon karong gipangita ang inahan sa batang babay nga kasamtangang giatiman sa otoridad. Mato ni Police Corporal Cyril Joyce Bardinas sa Women and Children Protection Division nga nakadawat sila og tawag gikan sa usa ka mulupyo sa barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar. Nakitaan ang masuso sa usa ka kuprasan niadtong Agosto 5 sa pagsusi sa mga kawani sa Salcedo Rural Health Unit, Municipal Social Welfare and Development Office, Salcedo Emergency Response Team ug sa Tambalanan, ilang nakita ang mapait nga kahimtang sa masuso nga nagkadugo pa ang lawas. Gidala dayon ang bata sa usa ka pribadong tambalanan aron mahatagan og dinali ang pagtagad. Gipatutoy pa ni Bardinas ang bata tungod kay gigutom samtang padung kining gihatod sa tambalanan. Gibana-bana nga gipanganak ang bata sa miagi lang adlaw ug nabangalan lang sa usa ka mag-amuma og mga kanding sa dapit. Hindi pa po. Hindi pa natin nasasabing in good condition pa po. Under observation ko siya. Tapos ang dami pang inaano kasi mayroong mga uod pa. Tsaka may pneumonia na siya.